American Association of Clinical Endocrinologists naglusad og forum sa dakbayan sa Subo aron sa pagtabang sa mga barangay health workers sa pagdiagnose sa mga tawo nga adunay thyroid ug diabetes. Ana niya ang report nila ni Feline Hanson ug Rhea Bea Manzano. Gatusan ka mga barangay health workers gikan sa 50 ka mga munisipalidad sa Subo ang mitambong sa Thyroid and Diabetes Awareness Forum sa Cebu Provincial Capital Social Hall kagahapon. Ang kalihukan nga gilusad sa American Association of Clinical Endocrinologists nagtinguha sa pagtudlo sa mga health workers kung unsaon pagdiagnose sa mga sintomas ug sinyales sa thyroid ug diabetes. The purpose of this Thyroid and Diabetes Forum is to make the barangay health workers who are the frontliners in the different municipalities aware of the symptoms, the signs of thyroid problems and diabetes. So they have to know what to look for, how to examine patients so that they can help us diagnose if patients have these thyroid problems like goiter, hyperthyroidism, hypothyroidism, or if patients are at risk for diabetes. Si Dr. Consolacion Cotillar, usa ka endocrinologist, nipasabot sa mga health workers kung unsa ang thyroid. Ang thyroid, endocrine gland na siya sa atong lawas, na siya sa atong lio. And then it produces thyroid hormones. Yung kanang thyroid hormones, importante ni siya sa daghan kayo nga function sa atong lawas. It regulates our metabolism, our digestion, our heartbeat. Halos tanan proseso sa lawas iyang i-participate ang thyroid hormone. So kung modako gani ang thyroid, mao na ang tawag niya na goiter, no? Matod ni Cotillar nga 6.7% ang prevalence sa goiter sa Pilipinas ni atong 1993 ug nisaka kini sa 8.9% ni atong 2012. Since I think 20 man kabuk na barangay health workers per municipality, but we could only invite like 4 to 5 because not everybody could come. So they were instructed already na pag uli nila, then they have to teach also the other barangay health workers what to do, how to identify these patients. Alang sa Sunstar Pilipinas, kini si Feline Hanson, kauban si Rhea Manzano, CNU Com Arts Interns.